Kung naapay lain pamaagi na ikaw maluwas, dapat ningon ng John 3:16, for God so loved the world that He gave Kibuloy, that He gave Iglesia ni Cristo, that He gave Catholic Church, that He gave New Hope, that He gave Southern Baptist, or uban pa na mga reliyon, para maadto kag langit. Pero nga mingon man sa that He gave His only begotten Son, kay wala na lain pamaagi. Sa diha nga mingon si Jesus Christ, ako ang dalan ug ang kamatuoran. Nganong giangkon man na niya? Kay He is the only way. He is the truth and the life. And no one comes to His Father except through Him. Kay Jesus Christ. Wala sa mingon nga si pastor, si founder, ang simbahan, may dalan para maadto ka sa langit. Wala niya nagisulti. That's why dili ta pailad sa mga taong mangingilad o sa mga magtutudlo nga nagalimbong o nagapangilan. Kay daghan kayo mikata anak karong panahona nga kung ikaw magpasakop kanila, ikaw maluwas. Si Jesus Christ lang gayon.